Kanang feeling nimo nga wa kay pamilya, pero di imong pamilya diri. Hello. Hello. Hi. Naa dinhi ang Tagbilaran City Hall. Makita nato. Alibid! Chuta kita. Sa Juji, imo na kuan, may flash. I don't know. May flash There's a dapat. Sinong maaring marunong naabtan mi og gabi apan nagkahius sa gihapon ming tanan para sa pictorial. You know, Filipino. Mahilig sa picture-picture, bahalag magkapandol-pandol. Yay! Ngit-ngit man po diri, no? Mas tao diri og kana suga sa posting. Kana sa pa kani pasigaon. Anyway, di lang ta angay mahadlok because we are many here. Enjoy lang. Kay bilis na mga pangyayari ngayon. Oh, ching! Nanami sa mall. Saan nga mall diri? Contreras man da ka. Contreras. Saan nga mall? Ano gingon? Ah, okay. Basta. Dong! Dong! Ah. Okay. Dana, let's go. Sila ba sir? Okay, baka naman sila mangita sir. So, basta nairas ang last. Contreras. Pareha sa BBC. Ako makauban sa church. Oh, mangapit lang ni upuan. Muna ni mall. Muna diri. Oh, diri means sa Tagbilaran City nga mall. Ano diri sa mura sa Mandawi og kurma oh. Di ba? Di ba? Iglik ko diha. Oo. Nga dito, no? Mura sad mo? Oo. Pareha gyud. Set up ba? Okay. Gibati nagkatugnaw ang akong kauban. Samtang nagpaabot ni sa uban. Sud na. Eh, nana mo mga gipaabot. Sige. Kay mo na make wow. Okay. So let's see here. Na-enjoy jud mi sa among escalator experience. Nga diin, daghan kaayo mi nagdungan jud mi. Ug saka ba. No, tanaw naglinya jud ming tanan. Look. Oh, apil si baby. Si baby David. Hello, shout out David. Wala man kadungog si baby David. Hello David, shout out to you David. David? Asan ka David? Mura gid mig mga kuyog baboy. Naglinya gid mi. Tan-awa ra, nagsunod-sunod mi mura jud mi og mga suso. Okay, may sunod-sunod. Kung asa to ang himungaan, sunod sa mga piso. Okay. Gutom naman mi.
na siya. So at least, hapit na, may mga hapit na jud. Dako-dako sa ding mall din sa Tagbilaran. Nakagayon jud may uglag-lag diri no. Go, go, go! Samtang ligon pang tuhod. Go, go, go! Bitaw, no? Kung naanan tayo mamation, mga arthritis tiha, so di na ta makalakaw-lakaw. So, samtang makalakaw pa ta, then, lakaw ta, di ba? With our friends, church friends, di ba? So, dungan ta ani, mga on niya. Enjoy lang. Ay, thank you Lord kay wala gisapot si David. Praise the Lord. Dayon, naabot namin sa Lubok karon. Lubok River. Dara, Lubok River. Lubok River. See? Ah, sure. 395 na. Kuan na makita ang video. Oh, yes.